Dali diha. Sunod ba? Ay nasig una-una na kong tawag og chat hakim. Nakitaan sa kong asawa. Maayo na on. Mas maayo na makita niya para magbuwag na mo ba? Pagbuwag na mo, kano sa pagday mo magbuwag? Ay kabala ka na lagi na ako ra nang buwagan nangita ra kog right time ha. Kay bawo man ko nga naghuwat jud ka Lab, kay. kano sa man ang right time? Lab. Ay mangita ta sa kanang timing gud. Saktong timing ba Sige, kay. gagawin right time. Right time. Di kami na ko. Kay bawo ko nga atat jud kay excited ti ka nga magkita na kay bawo ko nga gwapo kayo ko. Nya di jud ka kabiya nako kay in love kay kanako. Mo nang sa karon lang sa kunting patient lang sa pasensya dili pasyente ha. Lab. Grabe sa, wala juga na sumul ang imong asawa? Biyay na to, dili ka na ako. No, sa gani. ka, batang-bata niya, makinis-kinis. Mao gani kinis kayo ba? Putis Gwapa. porcelana kayo gwapa. Mao nang ako niyan naguli na ko awayon ko tong mayo kong asawa. Mangita ko bikil ka para mag Naguman ang away, lab. Wagi! Oh, buwag mo padung ka na. Wagi ha? Padung na. Wa siguro unyang gabi Maadto na ko ni si Mambalay. Sa Mag-ipon na ta. Lab ka na. Ay, kalimutan ka na. Ang gabiin na po mag... Oo, uy problema lagi. Sinagbaway ta gabi Kadlawon kay ba kay ato na ganahan sa di ka ning nimo, love. ato na sa ning Uy, lab, kanan ba. buntis ka na ko, lab. Ha? Buntis na ko! Binuang ko diha laboy mao pag ganay pag jerjer na to na buntis na nung kadayon. Alam mo, Tinuod wala tagi pagawas. Nga bisag gamay kayong duga pero yate mao pag ganay pag jinirjiray na to. di kinamay na matid. Namatid uy. Bitok sira siguro. Basin bitok na karaan na nanay tiil. Manang Nya, lab, sabay tayo pa dong daw. ayaw ako'y unang gawas kay para dili kisa ta masakpan ron sa akong asawa. Ako'y una awahi ka. Lab, mas nindot na lab nga. Kita duha mang lakaw. Alam di na sila di Disa, ay, disa. pakian na nila lab. Uy, Mao gani ayaw na mag-amping sa ta for now ha for now mag-amping sa ta kay nakakababa ka ang masilingan na mo igsuon sa akong asawa. Mao nang adto sa ako'y unang lab, lakaw. kanus ama ni atong tago-tago lab. Hantod kanus ama ni atong tago-tago. Karon ra lagi ni karon man kutob si Manaha ako ning itan kanang karkulo nga karon na si Manaha. Diha ra ka. Taon-taon sa gawas kay ako'y una. Ha? Diha ra ka. Sige. Mga pila ka minutes ko magawas? 5 minutes. 1 minute lang. Ang taong kay, Tuwa na lang, dili tuwa ka lamukon diha kay Tuwa na lang, taong tuwa kay na ha. lang. Sige, sige. Oh, rest ako. Bye. Bye-bye. One, two, three, four, five, six, seven, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. 2 minutes ba ito yung sa? 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Bye-bye. Kasi dadtuok ka. Kung napabuta-buta lang ko na binuhatan ninyo sa kumbana. Ano na ka diri? Mangutana ka? Ano na ka diri? Akong bana, akong gisundan day. Ha? Mao jud ni. Oh, di ay. Karon kay nakaibaw naman ka biyay na siya. Unsa? Kabaga ra ginungag mo inyong biyaan no? Ako asawa imong ignon biyaan na siya? Dili ka dapat ako moingon anak day nga biyay akong bana. Ay di mahimo nga biyaan ako siya kay manggod ka na din ako kaya nga wala siya bagay lami kay siya modala. Sana all. Grabe sa. Grabe ka baga ni mo day. Grabe ka bigatla. Puta gyud pagkatula. Uh-oh. Di niya makayang biya. Di niya makayang biyaan ang akong bana. Uy, Ginoo ko. Kay ba ka day? Kay ba ka sa akong bana? Nga asawa? Oh my Dapat God. mag-ingana ka day atos ulit tao day. Hangwa ka bilinggan ba? Balag ihurot na nimo imong uwag dito. Walay masuko. Sabot ka? Ha? Pero og madadang nyo, muhang nyo ko, biyai akong bana. Palayo sa akong bana. Uh-oh. Di na nako mabuhat. Di na mabuhat. Di na ako mabuhat. Baga jud kag naong day. Baga kag naong. Kay di mo mabuhat, no? Usa may gapas mo sa akong bana, wa man sapi. Baga jud kag naong. Ulok imong gipangita, ulok imong giapas, di ba? Grabe. Ako lang na yung muhangyo ni mo. Palihog ko. Biyay imong bana kay wala na siya gugma ni mo. Diri na siya nako. Kuyaw. Mabit na tagadlaw nagpalami-lami minduha.
Sus, kalami adjud. Sus. May gani makapugong pa ko day. May gani makapugong ko kay gwapa. Kanang imong pulok dugar jud na nga. Nangaputo lagi. Na, pasalamat ko ka day nga di ko tantumbuang day. Kay natubong pa ka sa bang asawa day kanang imong dagway di na may surag uli sa inyo ha. Mura labot pa na iring ibang kamras. Ano ka masayod? Yes. Believe ako Believe ako sa mga Di man na kabitron. ako sala. Ti? Di lagi ni mo sala. Ti. Yes. Day. Ang sala, ikaw. Kaya daghang ka pagkuwang sa imong banaw. Ano mo gihatag niya tanan? Mo na siya nangita siya glaing niya. Nakita niya nga perfect ko. Mo na. Kami na niya. Wala. Basta. Kabaw ba ka, day? Jack Mindo. Asa man napita naka-perfect ni mo, day? Ha? Asa napita? Kanang imo. Kunway siksi ka? Hamis kag pamanit? Pero ang imong taler, kagid. Wow ha, nakauna ha. Aba, syempre. Asawa. At least ako, isa na kaulok. Imo nga ka, pagutan unti ka. Pila ka kaulok. Ayaw, di ma. Ha? Katawa pero katakabaw ko day, katawa ra ka day, pero sakit, di ba? Tinuod man, kagawin Wow. ulok. Ako nasakitan? No. Siyempre, nana yun ang mga kabit day, magpa-assume day, nga wa sakit eh. Pero kabalo ka day, di ko ang imupatol nimo. Kay nga no, sexy rin na mo. Di na kang may anak ka. Lab! Lab! La! Uy! Kapag gani mo naong, di ba humana man di ka dito sa ubos gikuan? Kau ni alam ka sa mo panimalay? Day, unsa may mo foundation, day? Ha? Unsa po imo skincare, day? Gamit yung kabaga. Hoy, ning ari ko dire kay kuhaon na nako si Lab. Total nakabalo naman ka nga na may relasyon. Wala ako na siyang kuhaon. Eh buntis ko. Sa kuyapi, buntis. Masay, lab. Grabe ka, proud mo sulti no, lab. Atubangan pa sa asawa? Unsa naman ka, day? Gatama ka, day? Tugpa, day. Di na ka mahibong. Ug nano nangita. Ug lain imong bana. Uh-oh. Tanawa ko na imong kuano panamit oh. Gibilbil lang niya puti na nimong tambuka. Eh di mangita na siya mga lamion. Like me. Lamion, di ba? Day, panandali ang lami ra na imuha, day. Aron ka masayo, day, di ba? Sus, lami lagi. Pero ilaw man na. Unsay ka ba? Unsay naong? Butikon na lang tayo. Tan bakba nimo hinahinayan na imong bakba. Bagag naw, ako pa ignon. Ako, imong inanaon, asawa? Nasa ko kang bayhana ka. Kabagaan man nimo pag naong. Karon kani sunod man ka sa panimalay, murag maon rin tayo maday. Mao nang Maon biyaon na na sa sa imo imong lagi? bana. Kay di mo ko kakibaw mo tuwad. Tuwad lang? Og tuwad ang hisgutan, day? Tanang tuwad, day. Nabuhat na nako, day. Sure ka? Ayaw ko pa sure, asawa ko. Kabitra ka. Bitaw. Asawang landay. Ako landay? Oh, landay. Wow, ako landay. Pero ikaw, inong naong taglagay. Ayaw, di ma. Oh, di ay. Ako na maglagay. Kusa man itawag nimo, day? Kabit ka? Baga kag naong? Ningari pakas panimalay na mo? Naong ka kaglagay. Hoy, ikaw asawa ka na. Pasalamat ka ni puno ko unsay kuwang nimo sa imong banda. Ako ni puno. Hoy! my God. Ay, kung ina ni Puno. Uy, uy. Ay, Puno si Puno. Ha? Hoy, lab. Hoy! Imo pag Hoy, di mo ko saryo. Nangapit ka saryo. Bagara kay naong. Ningari pa sa itong panimalay. Ha? Bagara kay naong dong. Kadaghaman tang bubayad na dong. Pero di ka pinakabaga na punta. Imong asawa ba kay lang. makalagot kayo. Love, kanang nalakaw na ka na. Kabagag Ano naong. na, pagkuhan mo mga Paglagot. sanina, love. Biyain na siya, love. Kay, Unsa? iyo. Eh? Sige na, Unsa ako biyaan? Anong ni? Sure ka? Diri. Oo, natikatukan na kabalo naman siya, di ba? Nasakpan talab. Paglakaw ni mo, naadin siya, nisunod siya. Gisundan ka niya. Walang giaritik ka kay, kuha na tika kay, total, kabalo naman siya sa atong relasyon. Mana, tara na, love, mag-uba na tayo. Ingon biya ka, basta once makabalo siya, tara. Oo. Kuha na mong gamit ka. Kuha na. Saryo. Pagpili. Ha? Ari kas mabuhi ka. O anha ka ng dali ra ka matigok. Pagpili saryo. Hoy, kanang bakba ni mo ba? Sus! Lamian ni Day. Ari, pagpili na ko sa iyo kay. Lami anti ka sari ka lang lami ko dala. Lami. Lami anti ka antod sa makayo. Sa iyo. Day, lami ra makaya nimo day. Buntis biya ko sa iyo. Ginoo ko buntis. Nya sa ha.
Nya sa let meeting, please. Let meeting. Sariyo, ako may kay kumuda sariyo niya. Mga asawa, dili kay pamudala niya. Kapit na kay... Day, layo ra kay kanako day, buto na day, asawa ko day, tanan mabuhat na ako sa kumbana. Ate man na kumbana. Hoy, hoy. Sure ka? Hoy, hoy, nangita, maganda siya lain. Hindi wala ni mo gihatag niya tanan. Day, kabalo ba ka ang uwag ka na kumbana? Dili di mo lunglas na yung uwag day. Dili di mo lunglas ang uwag sa kumbana day, kabaw pa na asawa ko. Wala kasi nagtuho ka. Hinagwagtang siyang uwag, di ra kanya mabiyaan. Love, tara lang Uy, na. uy. Tara na, Nya sa Muli kay pa na ako day kay ako'y sa asawa. Kabit ra ka. Nya sa Pagpili sa riyo, ay sige, punsa sa riyo, pagpili na. paghilom sa in town. Kung si Jisa akong pilion, puro rami palami ani. Pas mo may permi. Kung ang akong asawa akong pilion, busog ko permi. Ikwartahan man si Jisa. Bila. Kagwapa rin na ah. O, ako ako gipili. Huwag kang magpaka siguro, Tara day. lang. Tara lang. Sure ka? Ako gipili. Sure ba ka? Nya sa Sure ka, day? Sarya, pagpili na. Love! Ay na pag tutulala din saryo. Bakit angay? Wala. Sorry kayo, ako yung gipili. Tara, love. Tara, love. Jisa ha kanang Sorry? Jisa. Awa, Gisa. Gisa, Of gipili. course, Gisa. Kabet. Nya sa pasensya kay ka Jisa. Ya. Si kira lang sa akong asawa akong pilion. Oh, kay- see? Ako pa rin ang nagwagi. Pickets! kay kanang Ano naman? Aba, syempre, mabuhay siya na ako, day. Hindi mo. Sure ka? Teka, buti orok dito sa kumbana? pasensya na kay Sa umantan eh. Sorry na lang, Gisa. Sorry na lang, Gisa. buntis ka. Buntis lang ako. Agwantahan na tinuyuan na Oh, mo. see? See, Gisa, nakarealize sa kumbana. Na, sariyo, karma na nina ako, sariyo. Umurag ana gyud. Good luck. Ang patol man ka sa nay asawa. Good luck na lang, day. Dali na, love. Kaya magtutuwad ka sa sulod. Para sa ha. Pasensya kay Jisa. Apila lang ko. Apila kong tumad siya. Ayoko naman. Ha? What's up? Exit ko? Oh, exit.